Okay kami to sa adventure. Okay, adventure karon ato karong suruyon ang Last Hotel Loreto and Ginaida sa poblasyon Sunok, Ubay, Bohol. Bypass di siya adventure, bypass road. Kaning bypass road adventure mo siya jaginganan inig ka buntag. Unya naali siya sa likod dapit sa BNC College kining Last Hotel. Unya ka adventure ato karon nga interviewon mo siya part number 1. Interview nato si Jeff Salvador, ang supervisor sa Last Hotel. Arion ang mga staff diri sa Last Hotel ug unsay mga kalihukan nila karong adlaw. Kay karong adlaw ka adventure opening karon diri sa pinakanindot nga First Boutique in Hotel in Ubay. Ato makita karon ang diri ang Last Hotel. Unya karon mosulta ka adventure. Ayo may buntag sir. Okay. Morning, sir. Si Sir Jeff Jeff, Salvador. Salvador. Uy, ang amo di anak dinis among kinakusgang kapitan sa Bulilis, Ubay, Bohol. Si Sir Jeff Salvador diri sa Last Hotel. Nikuo kay ano kay story man dito sa Bulilis, nalay diri si Sir. Mo lagi yung jeep ra may nakabutang. Ang among ang kadinchor among barangay captain si Kapitan Efren. Shout out ni Kapitan Efren Salvador sa barangay kapitan sa Bulilis, Ubay nga pinaka kanang buutan nga kapitan sa Bulilis, Ubay. Namong barangay captain, si barangay captain Efren Salvador, honorable cap, mayong buntag cap na yung bata si supervisor diri sa Last Hotel, ang pinakanindot ni hotel sa Ubay, tag-iya si Ma'am Ginaida Diacol Palmero o ni Sir Loreto Tubo nga taga barangay Tapon, silang tag-iya diri sa Last Hotel. Karon opening karon atong interview si Sir Jeff Salvador. Kay Salvador mga artistahin ka adventure na apelyido. Okay? Karon sir atong hisgutan karon sir ang sponsor kanang unsay mga kanang activity karon. Activity karon siguro kuadra kanang cutting of ribbon, simple lang kay atong last January nakapag-kuan man ta nakapa-blessing na. So karon marag simpleng kuadra ng gathering cutting of ribbon siguro, and then ay ginagmay nga salo-salo. So after na sugod na dawat na og mga guests. Unya sir kanang unya sa taon sir ang kami nga nagkuan karon panimig kanang usa ka kanang sa ka sponsor tama nga kanang mo tourist nang unya dito sir kay adventure atong i-tourist ang mga rooms sa Last Hotel para makita sa mga katawan sir ang sa porma ang mga rooms kaya makita nila mga katawan diri sa Ubay sa wala pa kahibalo nga naay hotel natay maanindot kayo nga hotel diri sa Last Hotel Loreto and Ginaida diri sa lungsod sa Ubay sa bypass diri sa bypass Sunok, Ubay, Bohol. Ang tag-iya ni si Ma'am Ginaida Diacol Palmero ug sayang mister si Sir Loreto Tubo. Okay sir kanang ini gumag-cutting the ribbon sir pagka ugma pwede na magsugod. Pwede na magsugod sir. Actually karon sugod na tagdawat og mga Okay. Okay, murag dry run at tato diretso na sa operation na pag makumpleto na ta. Unya ka adventure kanang dili lang siya ka adventure tungod sa sitwasyon karon sa pandemic, di ba sir? Oo, sir. Kay hagbay lang tani siya sugdan tungod sa pandemic ka adventure nakuha siya napuspol ang iyang kanang na-delay ang iyang pag-start sa pagdawat sa mga guest. Unya karon ka adventure karong adlaw parang kadlok ka ng April 27, 2021 ang opening. Unya karon ka adventure pwede na sila manawat o kanang mga guest. Correct sir. Okay sir. Mga guest unya affordable na ba sir ang atong mga rooms? Very affordable sir. Yes! Kay introductory rate nga di-offer karon. Yes, okay. Sa as of now sir karon sir kanang ang inyong swimming pool magamit na ba? Magamit na ng atong swimming pool, sir. Yes, okay ka adventure. Magamit na nilang swimming pool. So may pamagi sa swimming pool sir kan
lain ang bayad sa swimming pool o apil na siya sa abang sa room? O naa kay kwarto nga gikuha, inclusive na kauban na sa kwarto. Pero og kanang naay gusto ra nimong mo-swimming, Bayad separate ang bayad na nato. Sa person sir, pilag head Sa sa person na to kung adult, 150 pesos. 100 peso, 150, 150 Yes, 150 pesos ka-adventure ang adult. Ang And then yung children, kids, 100. ang kids ka-adventure, 100. Yes. Sa dili mo abang Dili kung abang sa room. kwarto. Okay, ka-adventure. Abrato lang ilang kuanderi kanang per head sa ilang muli maligo og swimming pool. Ang adult ka-adventure kabalikon 150, ang bata 100. Kanang kuan siya tudos na siya mga bata sir 100. Yes sir, kay Walay wa patay age nga po ano sa kay kuan man kanang opening rate pa man ni nato. Yes, okay. Murag ingon sila Puridas na. Puridas na. Okay kanang pila mo ka empleyado diri sa Dier? Kuan ra po sir, gamay ra wa kami 20. Since Ah. nag-start pa man ang ato ang hotel ba. Pero naka kanang usa kanang mga nanay sila yung mga course ang atong mga kuanderi, mga employee. mga course sir. Mga course, mga humans, Kanang kuan sir, mga hotel and restaurant, hotel ang restaurant, management and then mga food service. food service, okay. Kanya ang kana na yung mga in situ bitaw nga certification. Like, okay ka-adventure, di basta-basta na yung mga nagpandiri ka o nag-work diri sa Laz Hotel, kay naay ka ng in situ, gikan sa TISDA, sir? Yes, ang uban TISDA. Okay ka-adventure, na sila'y ka ng in situ, gikan sa TISDA, o sa uban, sir? Asa dali? Graduate yun sa mga university. Graduate sa university, di basta-basta, sir. Asado po, sir, karon sir, di sa ka nakahuman o? Sa university o? Ako sa EMA sa Manila. Sa Manila. O di basta-basta ang Last Hotel Ka-Adventure. Ang atong pinakagwapo, pinakabutan nga supervisor si Sir Jeff. Sa Manila na siya nakahuman sa university. Yes, sir. University Ka-Adventure. Inya sir, kanang atong ikuan mo sir, unsa may imong nahuman nga course sir, sa Manila? Ako, business administration. Business Administration. Major in management. Okay, kanang wala bay diri sa Last Hotel sir, wala bay manager dito na sa supervisor. Naani ko answer, napay mas taas na mo, general manager. Wala diri sa Last Hotel. Naagi ako sir, pero isa siya sa mga stakeholder. Stakeholder sa Last Hotel. Okay, ka-adventure siya ang manager. Ang president ng CEO ang atong pinakagwapa na Ma'am Ginaida Jacul Palmiro. Pinakagwapa atong buutan nga tagya sa Laz Hotel. Si Ma'am Ginaida Jacul Palmiro ug sayang buutan nga mister si Sir Lorito Tubo. Taga Barangay Tapon. O yung mister nga buutan kayo, gwapo pag yun kay ipili mo na sa atong ma'am diri sa Last Hotel. Unya sir sir kanang say pamagi karon sir sa opening sa swimming pool. Libre ba ang swimming pool karon? Yes sir, naagi bayad. Naagi bayad ka adventure. Wala ni offer ka og opening rate na to ngayon na 150 and 100. 100. Siyempre karon panahon na. So good ba? So good ba la? So nang nato ang kwan. Unya kanang sa una sir kanang sa pagkuan sir kay akong nadunggan kaya di makadungog tag istorya. Kanang yagi pa og kanang kuan kanang ang sa kuan kasi diri sa swimming pool yagi siya kanang pag-utro kay mutuh pa ng tubig pero ato sir nga mga siguro sobra tong January nya i-improve naman gud nato na tanan nya na ingana na ato ang kwadro na himo na humana. And naabot tayo jacuzzi sir, di lang na swimming pool. yes, may naka-advantage ka adventure kay na jacuzzi kanang massage sir, massage. Yes, o ka-adventure na jacuzzi. Unya ako mo kuhanyon si Ma'am Ginaida ang atong kinagwapahan nga tagiya sa Laz Hotel nga magpa-jacuzzi pud mi. May malibre pud mi jacuzzi may nalang taon ka usa kahigayon wa mahilot-hilot niya. Okay ka-adventure, daghang salamat sir sa Sir Jeff. Si Ma'am Ginaida kanang pansya kanang pamasyan nyo kanang
siya ba ang nagdumaan mo sa pagbuhat sa kuan kanang pagdalan? Okay. Mga sir, sila dito si nila nila. ang nakalangin ka Binchor sa diri sa Las Hotel ang tag-iya si Ma'am Ginaida Jacob Palmero, siya ang nag-hands-on diri sa Las Hotel sa iyang hotel yun kay siya nag kaning ato makita karon kaning mga balon si Ma'am Ginaida ang kanang sir ang kanang mag-plaster niya sa kating limon. Oo, ano sir, kasi Ah. may mga kuha na to. Okay. Okay sir, akong i-introduce sir ang akong mentor. Kaila ka? O kaila no? O kaila. Ay, sagtukan sir. Kaila. Sir Jeff. Jeff, pero wa kaila. Kita tagasan na siya. Okay. Supervisor sa Sir Jeff. O, ay salita. Ay, pabala sa Kasi saya. Ako, president pa po. Dali, ko balog sa diha. Okay. Atong makita karon kapan. Okay. Maragit-git ko sa mga nalagay. Okay. Nagwapo ka. Ako ni kauban sir si mentor Erenio Hinampas Jr. taga Barangay Bulilis. Nalaman sir kay mura na. Ako dire na sige. Excited mo ka ba? Okay, abang kaya ni Jeff. Kaya basta kang dito sa pagpapalagay. Ano man yung Okay. Okay. Si Erenio Hinampas ko niya ka vlogger dari sa Ubay, mga Bisaya vlogger, nagkete ko. Nya, what mo kaya ng Sir Jeff? May po kaya ako. Ay, wala kaya sila katapat taga-over at mga taga-over mo rin. Okay na. Anak sa pagkapitan sa Bulilis. Anak sa pagkapitan sa Bulilis. Ah, si Preservador? O, mawag na. Oh, anak ka sir. Kapit na pa yan mga guys. Okay, ka-picture, karoon nakahimamat na silang ni Sir Renz, ni Sir Chief, anak sa among barangay captain sa Barangay Bulilis. Kap, shout out Kap, mayong buntag. Kapitan ni Atri Salvador, ang pinangga nga kapitan sa Bulilis Ubay, nga pinakabuutan. Kap. Okay Sir Jeff, salamat sa imong higayon, sa tayo na imong gihatag namo. Okay, ka-adventure at makita diri sa ilang nga area ni Sir? From this ni sir. Mali siya kanang gitawag ka picture of front desk diri ka mga visitors ay. Hindi mo suot sir. Okay. Mga kadventure moagi diri ang mga visitors gikan sa nakalain lugar, aris lang muna diri. Aris sila magpa-reserve sir mga room. Pa-reserve, check in, unya magpa-reserve og room, ari diri unya katong maligo sa swimming pool, diri mo tanan og video. Say God bless ka-adventure unya atong suwayon unya ang mga rooms unya ang ilang swimming pool. Kay ka-adventure daghang salamat, God bless. Away sir. Manapod na. Adventure nato sa sulod karon sa back office ma'am. Makita nato ang kuan kanang area sa Las Hotel, ang ilang back office. Makita nato si ma'am. Sino ba pang anak ni Ma'am Ginaida Jacob Palmero? Si Ma'am Sweet. Sino Ma'am Sweet? Unsa may kuan mo dali yon? Unsa may work of provider mo? Housekeeping. Pero mo pa bukas mga gadget sa mga daughter. Okay. Okay, mga sige. Ngayon, kadinsa makita nato ang back office diri sa Las Hotel. Ingani kanindot ang Las Hotel kadinsa din basta-basta na yung mga panel, mga gadget, sig operate kung sa mga pamagi diri sa Las Hotel diri sa lungsod sa Ubay. Oy kadinsa daghang salamat unya atong suroy unya ang mga rooms unya ang ilang swimming pool nga pinakanindot kayo diri sa Las Hotel. Ang tagya si Ma'am Ginaida Jacob Palmero ug sa iyang mister na si Lorito Tobo. Okay, God Venture. Daghang salamat. God bless. Kaway yung kaway. Sige.